to? Sige, push pa. Kana, hapit na. Kana, sundi. Kana, push. Yes, dog Jun! Legit gamer! Yes! Marky! Be? Be? Be! Be? Be, Alisa, Be! Be, Alisa, ma! Be, Alisa! Be? Be? Unsa man na? Unsa day ka? Be, nakadaog ko sa ML. ML? Sure ba? Win streak! Win streak ha? Kapila pod? Ka-20! Eh! Lagi! Oh. Congrats, Be! Partida! Nakarayban pa ko! Wow! That's my baby girl! Why? I'm so very proud of you! Ako na ang babaeng bag-o nga gamer karon. Ayaw na juga ka mo dula, Be! Gimel, Be! Anya, asa mang cellphone? Tana! Wak na! Giunsa man nimo ni? Sus, oy! Ayaw ka problema. Mabawi raman nato na ba? Naunsa man ka, oy? Siyempre, kay mag-live streamer na ko. Sobraan raman kay ka-excited nakadaog ang gali ka og sa gunson. Kabalo ba kapila akong palit ane? Ha? Kabalo kapila presyo ane? Ay, nagkabala ka sa cellphone lagi. Maalis dan man nagbag-o. Ano sa man? Kabawi man jud ta kadaghan magkwarta sa live streaming. Pag sure droy, nagtubre kag dali lang na mahimong live streamer. Salig lang sa kuha. Unyong sao naman ako ni karon. Unsaon na nimo karon? Wala lang kay laing buhaton. Palitan lang ko nimog PC. Unsa? Palitan ta ka og PC? O, bag-o nga PC. Ug kadtong bangko pod ha. Kahayahay ba? Katong nindot, katong Hello Kitty dapat. Ayaw, Bi, ayaw, dili ka mag live streaming. Dili ko musugot na mahimo kang streamer. Ha? Kita manggulo ka sa win streak na ko kaganina, ikabayin tito. Dili ko, Bi, dili ko gusto mahimo kang streamer. Dili ko. Ha? Unsa jud ay imong rason? Di ko gusto, Bi, nga mapildi ka kay masakitan ka. Di lagi ko mapildi. Kaya na ko pildiyo ng ubang live streamer. Huna-huna ha, nakarayban pa ko nagdula kaganiha. Daog manggihapon. Tapos karon wala kay salig. Lagi. Pwede ka madaog sa inyong dula. O, tapos? Pero mapildi ka sa views. Ha? Nga naman? Naunsa day ka, oy. Kabalo biya ka nga gamay kag tutoy. Kita man siguro ka sa mga live streamer nga mga babae, di ba? Mga dagko yan na sila. But ni mo uy. Unsa day ka? Makag-amaw. Mapildi ka sa views. Mura lagi hapon kang napildi sa dula. Sakit kayo na. Tama po bitaw siya. Kanina lang imuha, oh. Nakoy 30, Dre, oh. 30. Imuha ni 30. Unsa man ako ng 30? Pag-apil na lang dito og Zumba. 30 naman ang ilang kuha dito, entrance. Bastos ay.